Usa ang patay ug 15 ang naangol sa duha ka managlahing vehicular incident sa Lapu-Lapu City kagahapon sa hapon. Ang namatay, grade 2 student nga padung na untang muuli. Si Luan Merundina sa report. Dead on arrival sa Tambalanan, ang 7 anyos nga si Kyrie Asher Linaw human kini madasmagi sa usa ka MPV pasado alas 4 kagahapon sa hapon. Naglakaw pa daplin sa karsada si Asher padung pauli sa ilang panimay sa New Lipata, Barangay Pusok, gikan sa eskwelahan. Dihang nasugatan pa niya ang ilang 63 anyos nga silingan nga si Isidra nga padung usab mokuha sa iyang apo sa eskwelahan. Pipila ka gutlo, nidasmag na paingon ngadto kanila ang MPV. Gidasunan usab kini sa anak ni Isidra. Iguran na nagbaywas kamay. Sampa beses kuan ang bata ko ang bata rin. Moto, ingon siya pagamping kay Riha, kanang moto nagkabaiwas na sila. Mauna to, siya mo'y nauna og ka sampig sa kanang SUV moto, ikasunod tong bata nga lagpot, ikatulo tong babae. Nunot sa hitabo, nabali ang duha ka mga kamot ni Isidra ug nahiagom usab ug mga samad ug bunog ang iyang naong ug bukton. Samtang samdan usab sa ang 41 anyos nga babaeng trabahante nga galakaw sa dapit nga giagian nila ni Asher ug Isidra. Tungod sa impact, nadasmagan usab sa MPV ang usa ka multicab nga iyang nasundan. Luwas ra hinuon ang driver niini. Ang driver sa MPV matud pa nakatagpilaw. Nabantayan sa siyang kauban nga gi-tap iyang shoulder nga murag nakatuog siya, then ang iyang nabantayan is nakapiyong diday kuno siya, then unfortunately instead nga brake iyang tamakan is ang katong accelerator sa gasolinador sa iyang sakyanan may iyang natingmaban matong didto gyud na haros tong tulo ka mga naglakaw sa Napins Kalsada. Ang 33 anyos nga nagmaneho sa MPV, taga Cambaro, Mandawi City ug nagpailang company driver sa usa ka real estate developer. Iyang gipasabot nga sayo kaayo ang ilang biyahe niya ng adlaw, hinungdan nga nakatagpilaw siya. Nakasakay ko, ngayon ako dakong pasaylo ba. Pasasad, amahan sa kusad. Pamilyado sa ko. Ba kung nakoy kalapasan, ngayon ako dakong pasaylo gid nila. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa'y nakabot nga settlement tali sa driver ug sa mga biktima. Pero para nako mobile mi kaso mo kay ikuntisanan ba kinabuhi mo gud ka ng kuan. Kapila ninyo anak? Gahapon, nagkita mi gahapon dito sa ospital, kanang mo tila ingon nga mo, kuan sila, mo obliga sila og bayad, pero verbal lang. Pero ang atong siguro sa pagkakaroon is katong homicide nga reckless imprudence kay wala may nakisettle. Di naay ni adto abogado ko no, pero daghan man kayong possible ang abogado, ang insurance sa saligan na niya. Dugay pa manggod ng insurance kung ila i-process. Manang ni-decide na lang ang kapulisan ug ang ginikanan sa bata, ang ipile na naging ang kaso. Adto na lang sila mag-settle sa korte. Sa bigas bahin, gitabang sa mga personnel sa Lapu-Lapu City Rescue ang 13 ka mga pasahero sa multicab. Sagad kanila, mga estudyante, human kini nalimbuan. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police, paingon sa Barangay Basak ang multicab, apan pag-abot sa iskina Sangi, Barangay Paho, kalit lang kining gidasmagan sa nagsunod nga pribadong pick-up. Giingong nagka-mild stroke ang 55 anyos nga driver sa pick-up nga mo'y hinungdan nga nawad-an siyag kontrol sa manubela. Ni try pa og handbrake ang kaniyang pasahero at iyang ikuha sa airport, pero tungod zero na tamakan sa niyang accelerator mo ning na duso gito nilang multicab nga nagunahan sila matong nalimbuad sad. Minor injuries lang hinuon ang niaguman sa tanang mga pasahero sa multicab. Samtang nagpaalim pa usab sa hospital ang nagmaneho sa pick-up, hinungdan nga wa pa kini makuhai sa iyang habig. Ang at fault is nasa hospital considering mild stroke siya. Iya naman hinong gisettle ni mga pasahero at the same time katong tag-iya sa multicab. Gawas nga siguraduhong kondisyon ang mga sakyanan, pahinungdong usab sa mga otoridad ngadto sa mga magmaneho og sakyanan nga siguraduhon nga kondisyon ang kaugalingon sa dili pa mo biyahe aron malikay sa disgrasya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Isda.